Pipila ka lugar sa Davao Region ang nalunupan tungod sa walay puas nga pag-ulan sukad kagabi. Atong sayro ng detalye sa live report ni Kent Abrigana nga manukad sa Compostela, Davao de Oro. Kent? Sara, bisan og walay bagyo, apan grabe nga perwisyo ang hatod sa nasinating mga pag-ulan sa pipila ka lugar sa Davao Region dala sa shearline. Nagkaguros nga tubig baha ang mipukaw sa mga residente sa poblasyon Compostela, Davao de Oro human sa nasinating kusog nga ulan. Palisuray ang pagtabok sa ubang residente tungod sa kusog nga baha. Kining usa ka residente, migamit na lang og inflatable bed isip floating device tungod sa kataas sa tubig baha nga halos moabot na sa atop sa kabalayan. Pipilasab ka mga sakyanan ang na-stranded sa kalsada gumikan sa baha. Wala usab nakaikyas sa mga binuhing hayop sa grabe nga pagbaha, susama nining baboy nga nalubos na sa baha. Sa lungsod sa Mawab dinhi sa Purok 9 poblasyon, halos moabot na sa atop ang gitason sa tubig baha. Apan dunay mga residente nga nagpabilin sa ilang panimalay og nalingaw na lang intawon sa paglangoy-langoy. Samtang ang ubang residente sa barangay gym temporaryo nga nagtinir. Si Nong Rolando, gipaniguro nga luwas ang iyang duha ka binuhing hayop human nga milapaw ang tubig sa ilang lugar. Liso kay sir oy. Nga inani nga succession nga sila panahon sa baha ito sig bakpit. Nagpaygayon sa rescue operation ng MDRRMO Mawab sa mga nabahaan sa barangay poblasyon Andili ug Sawangan. Anaa sa 38 ka magbanay kun 143 ka individual ang gipabakwit sa barangay poblasyon. Samtang anaa sa 27 ka magbanay o 107 ka individual ang temporaryong nagtinir sa Wilson Condes Elementary School. Nagtinabangay usab ang mga personahe sa MDRRMO ug BFP aron nga ma-rescue ang mga na-stranded. Samtang nakatala usab og landslide sa barangay Sawangan kung asa duha ka balay ang apektado, lakip sa kilometer 67 sa barangay Tuburan. Hinuon maagian na ang maong kalsada. Sa lungsod sa Montevista, daw nahimo na sab nga sapa kining umahan, human na humul sa tubig baha. Ang mga residente sa lugar, gisakay na lang sa motor bangka aron ma-rescue. Alas 3 man sa kabuntago na ano. Nagsugod niya, wala may nakagawas. Kaya dalom naman. Gani ang ubang residente, gipahimuslan ang higayon nga manakop og baki og langgam nga napalit sa kusog nga hangin. Sa Panabo City sa Davao del Norte, daw nahimo ng sapa kining kalsada tungod sa walay puas nga pag-ulan. Nalunupan usab ang mga residente dinhi sa barangay San Vicente. Gani ang ubang residente, nabalaka na. Nabalaka ko sir kay nakamata ko og kadlawon, as in kusog pa gyud siya pag-abot og kadlawon kay akong giuna-una basig magkasaka gyud inoon basig. Sa Tagum City sa Davao del Norte, nahugno usab kining main road sa Purok Lemon Barangay Pandapan nga nagakonekta padulong sa downtown area sa Dakbayan. Nahugno usab ang portion sa San Pedro Bridge sa Caraga, Davao Oriental. Tungod niini, na-isolate ang mga ana sa sitio Tubod, Pakahon, Katigod ug Bowa. Sa Davao City, pipilasab ka mga residente ang nabahaan atol sa kusog nga ulan. Dinhi sa Purok 5 Barangay San Isidro, Bunawan District, gibaha ang mga kadalanan. Kining balay ug tindahan nga gipanagayahan ni Anor, wala sa makaikya sa perwisyo sa baha. Sumurag na trauma na mi serba. Nya mo gani kara-kara dayon mi og kuan pangsangat sa mong gamit. Sa tala sa CDRRMO, miabot sa 69 ka magbanay ang apektado sa pagbaha sa Dakbayan. Sara, sa karon nakasinati kita og mga patak-patak nga pag-ulan dinhi sa Compostela, Davao de Oro. Gani nagpabiling gihapong taas ang level sa tubig sa ubang lugar dinhi sa probinsya. Samtang padayon usab ang assessment sa matag LGU aron masuta kung pila ang kinatibuk-ang ihap sa mga naapektuhan sa daot nga panahon. Sara. Okay, daghang salamat ug amping mo diha, Kent Abrigana.